Ganahan magaglain food trip dito sa Japan? Tara, biyahe ta sa sakay lado nga Tsukiji Outer Market. Indo ta ning nice way ka card bike hasol-hasol diretso na dinhi sa Tsukiji Market. Mo ning ilado nga market dinhi sa Japan. O daghan po nila mga street food diri. Og diri ta mag-lunch karon. Mao na ni nanay guide Tsukiji Outer Market. Ato lang ng sundo na sa padong. Then, are diri pasakat ha. Naga magtao nagpadong dito, naga nagpanon. Diri wala kayo. Posible nagro dito ang Tsukiji Market. Pero ato sang i-call sa internet kaya nita mo sig balik-balik ani. Dito daw. Diretso ta dayon. Right? Kani ang singin. Ini mo agad. Luya, ang mango re, buka tilaw mango. Adi kayo, dami patuan. Kani kay ginger. Lami ang luya, no? Magtambal diri ba? Ito nga pagkapin, no? Tingnan nga, persimmon. Ito tayo mga kata ng luya, abi. Ada gamay, dito gamay. Uy, nari toilet diri, oh. Uy, yun, huwag ang luya. Ipalit mi, oh, kani, pila na siya? 1,000, pakita ko, no? 1,000 yen. Sa ito nga kwarta, mga 400. So, yan, gipakapinan. Diri naman ito kuto po. So, ang tawag ani, dried ginger. Pero nasa ka ng ano? Sugar, coated. Candy. Masih candy. Pero, luya agad siya. Ay, luya. Karat-karat yung matutunan, nindot ni. Ito winter, di ba? Kaya makasuway ani? Kaya makasuway ani? First time. Luya nga. Sweet. Ang hang kamay. Ano magiging luya? Dami eh. Try ninyo. Dami pretty. That's like one dire rent a bike. Ganahan ka mag-abang. Abang ka dire. Pero kinahanglan pa man mo register god. Hasol-hasol man ning nana. Maglakaw lang tayo. Kay basig mawala ni kita pa yung makabayad ani. Kawaton niya ba? Lakaw lang mi. High-tech pa jud kayo kay may bawaan nimo ang imong location. Mo na siya. Pwede po mo makita ang mga nanlaing mga kananan ang anak ka-high-tech diri sa Japan. Restaurant ko no, saan na? Nagkapili ano? Tungod sa kadaghan, maglibog juga kung unsay mong pilion. Ang nakanindot lang ani, i-click nimo itudlo dayon sa map kung asa iyang location. Naghanag tao na oh. So kini nga veterinary karong adlaw akong partner may kapili ani. Ganahan man siya mo anhi ni Tsukiji Market. Tungod sa mga food ba lain-laing mga pagkaon, man hilig mo kuno siya binana gud tilaw-tilaw og mga laing food. Then dinhi mo gud sa Japan maglibog kag asay mga tuwa no. Maglibog kag unsa nga veterinary mo hang unahon. So may gani mo agay nakahanay na daan before pa mini anhi. So gani nga market naghanag tawo mura man sa tagnas kulon ani. So daghang kayo mga mapilianan diri nga pagkaon. Ngita ta ating purom ni mga lami diri guro. Kitsunia. Amo tun sana nga bukal-bukal Kitsunia. Taasa ni nga linya oh kaning Kitsunia. Oh dia oh linya oh. Para lang nga pagkaon. Abot man diri. Grabe unsam ni kalami dai. Mulin yata abot man dito dai oh. Na. Grabe. Abot man dito. Anay bata nga naka-blue. Aw lahi po ni nga linya diri. So among buhaton, ato lang sa amin, musoroy lang sa amin. Michelin star mo kuno na diha. Mo na daghang cake tao na ngaon. Mura mag-festival lang diri. Apo diri kay linya. Linya na pud kada laing lugar, linya. Fresh man gud kayo ni diri kay na may dukol nga pad. Unsa man ta? Una ta diri, man mo ato rin ta dito, ana. Wala na to, lusus ra man ni. Sige, una ta diri. Puro gid ni mga lami diri dai kay tag kada laing tindahan, linyahan man. Sige, ganahan daw siya ni. Hilig man ni siya beef good. Kani atong linyahan. Koko mari desu ka? Ito, sa kutsara ga desu. Para po makatilaw tag unsa ni nga beef ka? Wagyu beef eh. Wagyu. May kiliti ako dyan. Wagyu, makirelax ka lang. Ang linyahan oh. Babaga na.
Pero why laing makasulod. Kamahal oh. Grabe mahal. Asa man mo ni? Kanila. O ni presyo oh. Kani kung sa kalapad oh. 4,000 na to ang kwarta. Kani 2,000. Ang mga 1,800 eh. 1,800 ni usa ka buok. Oh, card. Kani usa ka libo ni sa to ang kwarta. Yung pinakabarata no? Oh. Grabe no. Kani oh, matuo mo di 4,000. Gawas siya bigyan, gawas ko. Yay. Kapit na matagak da. Inoon di man ni kuan, di man ni siya artificial naman ni. Mura nag tinuod ba. Tarungong kinato nigpaak gyud. Tuon dere. Yung magluto diya. Dara oh. 2,500 yen sa kalibo sa tong kwarta. Mo ni sa kalibo. Grabe mahala na yun sa kalibo sa tong kwarta. Ay, hindi lang nalalabasan. Pure lang sa araw, mga ibawaan yung lasa pa. Tulo. Mo ba? Parehara siya tuwang nga beef, normal beef lang. Humok siya. Mas fatty siya. Yung tamis. Kuhan mo lang yung ganyan, juice. Juicy pa siya. Humok siya no? Humok. Ulit siya ka ng siyod na kapaak, dugag ka mahuman. Gini, pila na kaan na. Humukag na. Humok kayo. Okay nang gruto yun, mga to paniod to. 1,500 yen nga wagyu beef. Mao na to kay pating mahala, kansi kita. Di kita palabi. Para akong favorito, murag kuan ba sambag. Kana ko gagmay unta. Dagko apo dani eh. Daghan na kayo no? Itong gagmay na may gagmay ani murag julin kada ka. O linya mi diri, palit mi atong barbecue. Chicken barbecue, yakitori. So dapat daw 5 ka buok ang orderon. So barato naman 150 yen. Parta na to mga 70 kada usa. Chicken liver. Ay, one. Chicken meat. Chicken heart. Chicken Green onion. Frankナンバーワンめちゃくちゃ美味しいのよ。はい。 Jayo ikaw. Sales stock is madam da. Number 1 ko no. ナンバーワンオイルチキンはい。 Napudol kita ng gingon ni Madam Da nga number 1 sa satuang kwarta mga 120 na siya. Sales stock na. Kamao sa sales stock is madam. Tata order ani. Orderon ta. Sige. Pag ni madam da. Number 1. ナンバーワン Kamao yung po. Sige magatik-atik ang uwang. Halina na. Nagod ako guro kini commission. Taba kayo. Number 1. Number 1. Kukot. Tabiti mo yung discount. はい。あいやいやあちらって待って待って待ってはい今やってる。 Ato raw dito rin magkaon dayo. So giinit giinit ka dito. May mo sales stock oh, gagiilad na po niyo. 体にいいものですのではい。 Maogin mandag na. Ning kamod di manang. 気をつけてねオーバーやりてプレーズあちら食べてはい。 Gusaimasu laga so aso pa man oy. Tara na talon diri. Kirita. Gigi ko, ano sa? O lagi mo bida na ang yung ko yapil na laga na sales stock ta ni. Chicken sausage. Chicken onion. Chicken liver. Chicken meat. Abad ko ni. Cool. Pati ko na. Food trip ah. Mga food trip dire. Sa KG Market. Carbon na to. Murag ta dyan carbon. Daghang ang industry kilik. Pinot ni nani. Rarang area atong tilawan na mapagkaon niya. Wala to ba kanina no? Kani kay dagko. Kani kay dagko kayo. Pero kanindot ko apa? Kanina. Three. Ikaw na pili. Hi, Corredes. Hi. So sa tuang kwarta mga 300 ni. Dagko kayo. Di man ka buksod. Napod lay white strawberry. Malo. Pink-pink nga may pagkaputi-puti oh. Garipil na tiyo. Pero kay purma oh. Mura magbukid. Ang giyama. Wow, mo rin iyahang ko ano. Lah, nami di siya aslum. Kami ay. Dako pagi kaya oh. Juicy siya. Kalami. Umot ka na. Dili aslo mo no? Di paras uban ba nga inigkaon mo aslo may? Ngayon ko na pagkita oh.
Wow. Fantastic baby. Juicy kayo siya. Lagi? Ganun yun. Mo na dessert na to. Ganun ko siya juice. Bugnaw siya guys. Bugnaw sa palipot din. Kaduha. Order sa Japan. So pagtrabaho rin ako dai. Di ko palit ani kay mahalan mo ko. Magtipid mo ko tumayo. Pero karon ng kapalit ta. Nga. Koy gato ang partner. Happy kay ko nga tilaw tag strawberry sa Japan. Oh, mo ni lang mga I want to see urchin. dried fish. Urchin. Swaki oh, swaki no? Mga dried nga pusit na po diri. 5 ka buok, 1,500 yen. Sa tuwang kwarta, mga 700. 5 ka buok, 700. Libong ka sa agyan eh. Daghang agyanan. Pickled radish, mga side dish, kimchi, napay kimchi. Ang leader sa North Korea na diri. Nagbarog oh, leader sa North Korea. Tarang! Nakaikan ka to, siopaw. So ayan tani. Iko desu ka? はい、大丈夫です。はい、280円。はい、もう一回確認してください。はい、大丈夫です。大丈夫です。はい。お飲みくださいね。はい。Ano yung mga favorite na ko? Kung ang favorite niya, beef. Ako ang kanang mga yunanin, mga siopaw, mga kakanin, kanang mga nana ko. Siomay sa tisa, nakadari oh. Pag 130 yen, sa tuwang kwarta, mga 50 no? Mahala eh, mga 50 oh. Usar ka bukas, 50 sa tuwang kwarta. Siomay sa tisa, umudahan na kayo 50, marag 5 naman no? Pero try na to. Mas lamig ni. Ang sami. Kumpara nga siomay sa tisa. Yan naman. Na yung uno, dili lang si. Nagi siya flavor ba? Sulod. Simplado juga ba? Parat. Dili siya parat. Dili yan, tantisa mo god. Wa kayo lasang sulod kay gidaog mo sa sauce. Kani wala nini ang kinalag sauce, diretso na. Ako, pag gamiya oh. Murag kasi nga itong siopaw nga karakter kon. Budi tama. Di? Oh. Napa siya pork ang sod. O saon na tanig hamong? Oh. Minute. Lamig mo. Nagsabot mo day nga kada order na mo dapat magtunga gyud mi kay para bitaw magatilaw ming duha pero unsaon man nga perti mo kung pagkalamian nalimot ko nya ako na lang nahamo nga tanan. Lami. Okay, lamig. Kau di mana Andis ka? Liver. Ang liver. Ah, liver ale day. Ah, Ayan. kau jadi tatlo. Rupiah ko yan, Andis ka? Paano yung pork? Ah, sige, scallop. Try po scallop. Lamig siya? Kana dalam duha. Kaya. Ang kulo. Lamig scallop. Dagko gunod no? Di para to gagmay man. Tamis. Mau ba? Humok aja, humok. Lamig mo. Scallop. Nin ako ani. Matcha ice cream. Sige lagpaso ning kalapati diri oh, daghang kay tao na. Hindi ka nagtao siya po busy po siya grubing dito na. Be, kumusta tong matcha dabi? Ala, nilupad. Kalawi ko ng matcha be. Lami. Matcha gyud kayo? Matcha juga siya. Tapi lagi pwede man na? 400. 400 yen. So sa tuang kwarta mga 180. Mga 180. So okay ra pod affordable kay matcha man sad.
Lain lang flavor na adre oh. Bahalag winter basta kay makatilaw sa matcha nga ice cream. Creamy kayo niya. Nay aftertaste na pait. Pait-pait to tungod sa matcha flavor no. Binli lang ko ana gamay. Maglaway mo ko katanaw eh. Kaya ko dako man nito KJ Market no, napapo dito. Daghan na may natuyukan. Ito tagikan ganiha. Nya dire pod. Basta mura siya carbon na nagkakana oh. Pero nindot eh dire. Limpyo. Nya, uy, Tokyo Tower man dito kat. Oh, di abot ko Tokyo Tower. Sa sige na ko yaw-yaw og tanaw sa palibot, nakabantay ko murag gamay lang kay nabilin sa matcha, murag iya siguro ning hotdon, murag bawsan jud ko niya kay gihurot man ako ang siopaw. Lami siya no? Hapit na mahurot. Nitando pag yun siya sa murag nagi siya plano nga iya ning hotdon, so ako na lang siyang giobserbahan kung iya pa ba kong binlan. Ay, salamat. Ay, thank you Lord. Gihatag na niya Lord. Ay, gamay na lang kay Lord. Yan ang yung gihatag. Lago apay na li Lord. Abi na kong nagalimtan ako niya Lord. Kanya lang taon. Mga niya magalimtan. Ay mga pulis oh, gidakpo na daw ka. Ay mga driver din na. Lami. Uy, lami. Matcha dyan kayo. Dugay ka siya malanay kay. Bugnaw ang palibot. Diba? Pero kung sa ato pa na, Atuwa pa ni Wala lanay. Dali rin lanay. Atuwa lain man kay. Hindi man ko mapil ang matcha. Mura magalapi ang sugar. Dire pure gi kay ba? 焼きたてですよ。いかがですか。いらっしゃいませ。どうぞいらっしゃい。さあ600円です。お預かりいたします。ありがとうございます。 Ito ang kwarta, mga 250 no? Solid 80, anong kwarta? Mahal. Kaya isa ka buot. cute kayo. Sumo Japan, nindot sa do? Napa yung unahan ni? Nindot food. Simasen. Onegaishimasu. Zenboy, kora desu ka? 1200 ko yan. Thank you for watching. Hi, kinabuhi.